Parang nasa agad-agad. Ha? Ang nasa flu. Parang sa ulo. Ayun ko. Utron ko na kan? Kabun pa ko. Kawat ng pagkakas. Masa nilingkod sa? Guys, madung buntag. So kami na po di guys, si Tiriburs, si Alitz. So dating gawi guys, balik na po Big Heart Center para magpa-adjust sa ijahang ambaw nga warpirin. So kinanglan mo ni 1 week jay tanawon guys, kuhaan og dugo. So guys, kailangan talaga nga sa duka adumi kay dugay li ka ni magpakuha tag dugo, dugay pud ang resulta. Hi guys, nanami dari sa Heart Center. So follow up na pud mi si jahang kuan guys. Pa-adjust sa ijahang tambaw. TPE. Ja ampo ta guys nga okay ra gid ang mga resulta ug mga guys na mabasa sa doktor para maka relax na mi. Kaniyan sa man din siya. Ha? Yan sa man nganong duha man ni. Di lagi makuha. Nari mo kawas. Mong daras kamot. Mo palit sa kuban bi kanang tubig nga ininit. Tako. Pero isod. Ano pa nang ini taka aja. Di ara isagol dari. Pero ako utuhon pa ka pa na kuan. Dasa ha. Sa guys na si Tiri guys na kuan sa kay wa kuno mo wa nagdugo ka nang tawag ito nakaduha sa gi kuha ja Bagal ng flow. utruhon na kuno pud. Di jarang okay ba to kanang parang gusto sa lapot pud ka aja. Ano kaninang tambaw? Di naman ko karon. Duha quarter rin. Kasi nasubra ano kung taon tambaw. Ja guys, si Tiri kay nahuman naman siya nakuha og dugo. So dali ko guys, mo nawag ko dito sa birth floor kay ang tawagan guys ag EEG ug naa na ba ag resulta. Ja sila si Tiri ug si Alice guys ahan nang gipaunag uli kay ako na lang may muhuwat sa resulta kay 3 to 4 hours man makuha tong ijahang resulta sa PTPE. Mo dinay pinakakuan guys kay arang dugaja kaadyo ang resulta mo makuha. Diyan naghanad jud kaadyo mga nakapila guys manang lisod kaadyo lagi dari magpa. Pero agwanta lang at sa laban lang guys. So hang kontakan sa niya. Good morning ma'am. Tanong ko lang po ma'am kung nandiyan na po yung resulta ni Burato Teresita. So guys, hintayin natin guys kasi tinitingnan pa niya kung mayroon na. So dapat guys mayroon na talaga dahil para masabay na namin pagpabasa bukas sa doktor. Hello ma'am. Ay okay ma'am kasi tomorrow morning po ang idahang follow up check up niya. Sige, okay lang po ma'am or bukas na lang umaga. Mga ganitong oras. Sige ma'am, thank you. Ako yung resulta. So kailangan kang tumawag dito para alamin kung yung resulta nandyan na. Tapos guys, pauwi na ako. So ako na lang kasi yun nga, nauna na sila. So kailangan talaga mauna na sila para makapahinga si Tiri. Kaya ako na lang naghihintay. Pero hindi ko rin hinintay guys kasi bukas na lang, isabay na lang namin bukas pagpabasa ng So kailangan kong tumakbo dito sa tawiranan. So ganyan ang buhay ko dito guys. Talagang takbo-takbo ka pag tapatawid ka. Tsaka tingin-tingin kaliwat kanan. So ganun guys pag sumakay ka ng jeep. So sakay ako ng jeep San Juan. So guys, baba ako dito sa may San Juan's Medical Center. Tapos sakay ako ulit ng jeep. So yan guys, naalala ko dito guys yung Jollibee na yan laging tinitreat si Nicola saka si Cristelian ni Tita Floramina sa una. Matagal kasi yan si Tita Floramina dito nakatira sa San Juan. So sakay na naman ako ng jeep ulit guys. Papuntang Bimapa. Guys,
Na ako dari guys, dyan ninaog ko dari kay Thomas Tiri dito kas panbut siya ka ng ga-edit dyan tos limil day dyan ka istorya na ninaog ko dari dyan guys kato din ka ng namungutana nga nung wapasitiri na upirahi dugay dyan ka ang operasyon dari sa heart center kay daghan mi ka na ka-encounter dyan no guys napoy naka-encounter ganiha nga duha ka baji na isa taga kuan siya taga Bulacan 12 years na po siyang pabalik-balik nja wa pa gyapon siya may schedule ug kanang opera so di jud pwedeng magdali-dali jud magpa-opera guys kay karon daghan kaadtong mga nakapila so ang operasyon day kuno diha sa heart center sa ka simana nay upatra day kuno tulo ang ilang operahan nga na ja mahuman na pud to schedule na pud sila operahan so motigingon sa body nga naoperahan na diyan niingon pud natong sa ka body nga kuan si ja 2014 pa si ning pila diyan tud karon na pa kuno si na schedule so gi tagaan ra kuno si og kanang number 600 so 600 kuno jang number sa schedule ja karon 2023 na lang mano aghapon si ma salang manang katong daghang katong mga nangutana di jud basta-basta magpa-opera heart kay dugay jud kadto schedule nja guys ninaw ko dari nja kaya kainit ito sa taas nja si Tiri pud guys na istorya si Limuel nja guys sige kan lagi may ganiha dito sa heart center nja halagi ipauna sila si Tiri kay naluoy ko kadtong Tiri kay aron na diyang kapuya kanang murag kapoy si isang naong nga na gaaw si nga nganong dugay kadto ning nakuha na dugay kadto si gikuha og dugo kay murag way dugo na nga mong gawas murag sticky na big kadto isang dugo so kada semana man tami magpa kuan siya guys kanang magpa adjust so ganiha nagpa-adjust ramin siya guys agang number aron naman dyan ka taas kadto unja aron duga sa makadud ni usod ag number dugay kadto nagtawag basta kuan guys magtulo na ko ka oras dito nilingkod so niabot na laman og alas 12 wag yapon ma plaza gamong hang number so nakapag-decide ko guys nga check up man day ugma ni ja so nangutan ako dito sa registration nga ang dapat adto man ta kong nabira nga mangutan kanang ipasa to ng papel nga kanang resulta kay ang taga kato naman pud sila may mo pabasa sa doktor di man yung ganang ako dyan mo atubang nga magpabasa ko di man sila naman mo pabasa nja tawagon ragi mo nga nja mo na to na anay nakabutang nga mo ni imnon mo ni nga na nanay resita nga ihatag nga mo na po to iyang imnon nag kay lain-lain man kay sa iyang imnon kay naisimana usag nga nja tama na sa Huwebes nga na yung nagkasabado duha nga na may daghang kuan ay usag nga nay duha nay simana pud nga duha ka walpiri na pud sa kasi mga tagsara og nga na di magpareho kay mo na nag testingan lagi gijahang sige gijahang dugo i tanawon og sticky ba nga na siguro guys kanihan ning sticky siguro pagkuha guys kay dugay jud sa nakuhaan ja mo tong halati kanang ano manti nga kuhan manti kanang di lagi makuhaan ja pabalikan aw utruhon pa kuno ko mustong gipahuwat mi guys kay pautruhon ako pud si ja og kanang disting ja man di guys ja huwat sa laman diha kanyan tong mga nurse didto kay ug di nila ma detect to ilang gamay nga nakuha nga dugo utruhon na pud sa kuha so matong kuyawan na pud siya guys matumura sag naluja diyan na lamang silang gipauna si Alitz ug ni Tiri pagpauli dari diyan ako nila may naghuwat sa resulta kay ang resulta guys ning nakuha na alas 10:30 naman diyan nagkuha ni mo resulta pila pa ba dito para doktor nga imong ipabasa nga na so ni uli na lamang ko guys wala na gipabasa kay ugma mo adto man pud mi kay mo lagi diyan ang check up pabasa na mi sa tanan ni diyang mga resulta so mo to guys ni uli na lamang ko sa dari na ko na niud to nja kuan guys kanang lagi natin yampo lagi guys nga kinamitanan ugma so ajeng hugot ug paghampo karon nga okay na ta guys kay malagyan test ni aging adlaw nag-video call mi sa anak luoy na ko ni kay nagkuha lagi si Zed to nag-host si just arang pista lagi bud sa amo karong 19 ug 18 19 sa November
Diyan yung sag mama, di ba kuno ko makauli, diyan wa palagi may kaybaw kauli babi guys, diyan. O pud bi magdaling makauli, basta gamo laman, kuha na stiri, mahimutang na. Diyan, wala lagi na guys, dawato na to nga. Di basta-basta magpa-opera dari sa heart center. Diyan sila proseso. Lisod ka ilang proseso kay katudyo mga nakapila nga nauna mo dapat nilang mauna diya kay naman din mga daghang kadung nag-emergency guys mo nang ma-stop na pud tong mga naka-schedule kay gaya gahapon nas ni aking adlaw di paganto namo nanapig emergency duha ka buok mo nang lisod jud kadyo diya lisod kadyo nga mag tapok-tapok na siguro gilahang gipang operahan nga naman nang maatras na pud tong uban nga mga schedule kay na pud may nakaila nga schedule na pud si Jan na pud nga sunod buwan na pud nga na ba di dyan nga mo na ng adlaw mo na na so guys bisan pa siguro og nami kwarta nga ikabayad og pa opera di dyan pud nga uma dadyon balag mingan may nga dok ugma dadyon dok among ipa-opera na di dyan pwede dyan guys kay doktor na dyan mismo ni ingon nga pila dyan kay daghan kadyo mga nauna. Mana ampo lang ta guys nga si Tiri medyo di na pud kadyo paspas kadyo gijang ginhawa gajang nung di na pud sa kay gahapon didto mami nang laag mami guys. Kanang didto mami Grackwil. Wa man si Jaha nga ta bisag naglakaw mi. Murag ning kuan si guys, murag ning liksik si ba pero naluja laman si ganiha kay kuha lagi dugo. Kita kuha ang tagdugo guys maluja man jud ta sige tag kada semana tag kuha og dugo. Tanang sugad ba nga gi-EGG na gi-EGG gikuan si ja nalusa to itong gabi nga wa mitugtog so nga na din na guys wa kay tugtog murag mawad-an di pagkag dugo so guys ano to ang video karon adlaw kanang salamat ko ninyong tanan ja salamat day ko ni kuan sis Ani Bank ja mala guys kanang huli na lagi may uguan schedule si ja ito na naman siguro stiri magpa kanang adjust og warpilin dito sa Bohol kay pwede raman sang mapakuha dito sa Bohol unja guys pa kuan na laman kanang isinta ra diha email ra dari sa heart center anda mo sintra pud sila og kanang kuan kanang pila ka tablita sa gijang imnon. Ja guys, mo to ang video karon adlaw. Ja amping tanan. See you in my next vlog. I love you. Ug ampo ang tanan.